Hello mga inday, mga unjong. Mga unjong. So kani nga video, ako i-share sa inyo ha kung aga-asa ko. Asa gyud ang ako ang gigikanan so ako naabot diri sa Amerika. Kung result sa inyo ha, i-share na ako sa inyo ha kung ako asa nagtubo gyud tinuod sa sinugdanan sukad sa akong pagkatao hangtod karon. So taas-taas ni nga storya mo, part 1 ta ani, magsugod ka sa part 1. Magsugod ta sa part 1 ha. So pinakauna gyud ako nagpuyo sa bukid. Unya pinakabukid gid siya. Ito ko na daw sa pinakabukid unya siyam kami nga managsuon dito sa bukid sa South Cebu South. Unya ang ako ang mama manindar og mga utanon. Unya ang steady gid niya nga negosyo is kanang buhat og kandila. Unya ang akong papa sad kay tabang-tabang ra sa iyang mama ug papa sa una magkupra sila kay naman sila yuta pod na yuta akong papa sa una ba sa akong lula lolo iyahang inahan ug gamahan sa akong papa naa sila yuta daghan sila yuta lain-lain nga lugar murag tulo siguro to ka hacienda naa sila. Unya kupras unya ang iyahang mga managsuon mananggot pod. So simpleng kinabuhi dito sa bukid ba. Nunana magkupras unya kanang ang mga bagol pion pod nya himuon pod baligya pod mga inunana mga pinobre nga kinabuhi dito sa bukid. Pobre gitagikan. Ang ako ang i-share sa inyo ha. Sa akong tinubdan gid nataw ko sa pinakabukid unya kuan siya may kabuok nga managsuon. Unya pag nagtubo pa ko gamay pa ko na ako ang ako lang na hinumduman na akong mama magsigig paninda og mga utanon magkambas siya og mangambas siya og kanang mga saging, mga lubi sa lain-laing lugar, ubi, butig, gabi, kung kinsay ng mga mani, iyang magpanlin pod siya. So, nay mga nag-farm na mga mani, mga utanon, sagun sa utanon, talong, tanan klaseng utanon, nabaligya na gyud na sa akong mama. Kay iyahamang kambason, mangambas siya, nya siya ray mo harvest, unya, iyahang kanang paliton og barato, unya sa tag-iya, unya siya rapod ang mutumod niya sa Toledo. Sa akong papa, iyang kargahon, siya rapod tigkarga, siya tigatod sa akong mama. Unya, sa oras nga na siya karga niya, mag-sideline pod akong papa, o kanang, kuan kanang, kung naay manumod na silingan og tuba, ang akong papa kay mukuan pod siya kanang mutabang og kanang kuan ba karga kinsay pakarga so mukarga pod akong papa og mga tuba bisan unsa sideline ni sa akong papa nga kanang maka-income sa gagmay lang kay nganana man sa bukid god bisan gagmay lang siya malipay na gani sa una kung sa usa ka adlaw makakwarta mga 50 pesos nganana katong bukid ba dako na kay na 50 pesos 50 mga pinakadako sa kagatos o nya kanang basta na ay mga ingon ana hilig akong papa og kanang kuan kanang karga ba kargador. So yun ana ang kinabuhi bisan hasyendero akong papa sa una nga naulitaw pa siya nya kanang ingon ana gihapon ang iyang trabaho pero nagtabangay gid silang mama nga sa panginabuhi pa. Pero si mama pag walay mga utanon na baligya kay si mama kay mukuan siya kanang mga tat siya og sambag kay mito mga prutas pud iyahang tirada
mga katsyag sampoy, sambag, kay mito, mangga, mangambas na po siya mga prutas niya, mangwa siya og kanang mga bayabas, nya mo na iyang ibaligya ngadto sa mga city pod. So daghan kay siya mga suki nga kuan kay mura siya kanang na kuan na gid siya ba, nasuki na gid siya sa kanang mga taga-opisina sa mga city, mga city hall. Nagtrabaho sa office ba nga dili sila kagawas, so isuroy ni mama ang mga prutas ngadto sa mga opisina dito sa nasa. Maabot siya sa tibok lain-lain nga city sa Cebu City. Mga dagko nga city iyahang mga target nya. Suroyan niya mga prutas katong mga nagtrabaho sa office, masaging, makaymito, mabanana, mamani, masampoy, mabayabas. So mao gid na iyahang kanang tirada sa mga iyahang sang kalipay nya. Ako sa una tabang-tabang jud ko sa akong mama sad nga na wala pa ko wala pa ko'y kabuot, piling na ko nga si mama daghag kwarta permi. So gamay pa kay ko mga 4 anyo siguro, mga 5 ana ako ni eskwela ato. So mga kada mularga si mama, ganahan jud ko mukuyog basta mularga si mama sa asa nga paninda. Ganahan jud ko nga mukuyog ni mama kay ganahan ko ba kay makakaon ko kanang bisag unsara. Makakaon ko sa bukid lahit man kay wala man kay ay mga kuan didto. Mga pagkaon nga basta lahira sa bukid, mas lahira gid so makakaon og pan, makakaon og ice candy kung matum ko yung kung mama. Palit din ko niya ba, papalit din ko. Nya. Basta feeling na ako si mama daghag halin. Manudlo ra ba ko, manudlo ko sa una ba. Kusukay ko manudlo og kanang papalit ko ba. Ewa pa ko'y buot ato. Ang feeling na ko nga sayon na kayang kwarta pangitaon. So maura to ako ang nasabtan murag wa pa ko kayo kasabot sa kinabuhi ba kung unsaon pagpangita og kwarta sa oras katong kuan pa ko 4 anyos, mga 4 anyos pa ko 5 anyos. Dihan ako ni mata nga nakita na ko si mama, nakamata ko sa ako ang gibuhat nga kay ganahan jud ko nga bago kog sapatos katong namay pa ko ba mga 4 years old, 5 years old. Nananjud ko kanang naay mga display sa kanang market sa merkado. Naay sila display sa mga merkado basag na ako'y ganahan, ako jud nang tudloon, papalit jud na kong mama niya. Inig di niya paliton, muligid ko. Kabuot ba? Muligid ko. Unya, hindi niya paliton. Mira ko siyang sayal, mamira jud ko siyang sayal niya. Mao na si mama mapugos na lang kay imbis yang halin, igora palit sa kanang pagkaon ba. Mao na si mama usay, dili ta kapalitan na kay di ta ka afford kay ang ako ang kwarta, igora palit bugas o kanang sudan o buwad. So mao na isulti sa akong mama ba na hinumon ako. Sus kay di jud ko kasabot, muligid ko nya, di jud ko muli. Maghilak dako kay kukbaba. Sus manana jud ang ganang kabuot sa una nga katong wala pa ko'y kabuot jud na ko ka eskwela nya hangtod naabot ko nga eskwela ko primero kindergarten ni eskwela ko kinder pero wa ko nakapadayon kay mo lagi akong batasan murag permi ko nga ab hilig kay kong mga ab nya hilig sa kay kong mukuyog ni mama di ko ganahan nga mabuwag ni mama kay nakuan lagi ko ganahan kay ko nga mukuyog niya kay daghan kayo kanang matilawan adto ka sa merkado ba adto kag city daghan kay matilawan kakaon kag mga bugnaw makakaon kag mga ice cream mga ano bisag unsa ra gyud mong makaon didto kay wa sa bukid mao to nga wa jud ko kahuman sa kuan kindergarten. Niritso na lang kog pa-enroll sa kuan mga sa katuig mga 6 anyos ko ato. Niritso kog enroll gipa-enroll ko ni mama sa kanang eskwelahan nga mahimo na kong grade 1. Unya kanang mao lagi hapon akong gibuhat
mga ab ko muna nga trangkahan gud sa maestra dili ko pasudlon. Pagawson ko sa among pilmero nga maestra nga sa pag grade 1. Pagawson ko sa gawas adto ko pangabon kay ang gusto man ako good nga di ko mo eskwela ihatid ko sa akong mama. Gusto na akong mama mutapad ra sa akong lingkod sa una. Gusto ko nga dili siya muuli. Kung asa siya na ako kuyog ko niya. Unya ang mahitabo kay si mama i-drop ko niya sa eskwelahan ba. Iya ko ihatod niya. Mubalik ka siya kay maninda. Gusto man ako nga mubalik pud ko. Kuyog ko niya kay manindam kuyog lagi ko maninda niya. Ngunan ako ka ambisyosa sa una. Gamay pa ko.